Dogi. Kasi pangalan ni mo, Dogi. Brownie. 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 Issues. Tanawa si Dogi, oh. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Robby Simadala guys. Sa atong channel guys, naada tayo mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys. And don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new uploads. Magpalasang sa taon guys. Bitan ako na ilagkaw datos unahan. Yari. Magunsa tangari. Adto ta og lagkaw guys. Ako ra kay motubag sa mga tana. Dang adventure ba guys? Panagsa. Hala. Bugnaw. Hala ka lami, kabugnaw. Ay, lami ko no. Kanindot. Amen. Kay lami pagkaon man. Nice diri oy kanang bugno kayo ang kuan. Palibot. First time pa po ko makangari diri na basta kay nako nilagkaw diha sa unahan. Sa mga mahilig diha sa forest. Nata dere. Day sa pa. Gamay, tubig gamay. Basig ko ang rasa brightness. Okay nang bakbakoy nagtimelhan na nga naata nag baklay gipaningot na. So need jud ang bakbak sa likod kay agsingot. Paningot. Ano yung mga kalubian? Tag-asa ra ba sa mga lubi? Lisura ni kawaton ba guys? Bitaw ay kawat jud gunahunaan. Joke lang. Wag na di iro nga nagusig-usig dito ganiha ay. Na ilang dogi oh. Sinaangare. Mga buwak. Na ay gulay. Na ay kini. Ang sani? Hi dogi. Hello. Ning welcome na to si dogi guys. O buotan ilang dogi. Dadali mga buwak. Ay, carbantus. Nalaos na tungudan is kainit. Na mga luya. Andit kining luya guys, makapawa sa panuhot. Kani murag kamunggay. Hala. Asa man ni kamunggay wajud ni? O di lagi. Kani may ang bunga. Ninduta sa buwak tanawon oy. Kubasa. Ano pangalan na ni ate? Murag kamunggay. Murag siya kamunggay pero sa murag po siya gipilipil pero dili man ipilipil na. Lagi na is magbudjong buwak oh. Tunokon. Asa na yung magisabot te? Kana buwak. Motorok ra po na sige labi na magun-uwan. Og tingini tisod kayo. Hindi ta tara sa mga buwak. Pariyag lang. Ngari rami danig mag hinlo kay naman magkuan sila mag-function o inadlaw. Ang manisugod man una. Kapag maggumitang udit. Udit. Kay udit naman grabe. Kita ko daghang parking to gawas. Kung gani, pag pining ta
kasi sa extension adto before sa audit. Siya kay pag Josus di kumus-kumus bitaw nang kanang extension niya. Ato pagkapos ka siya. Baguhan na sa kahoy na wala magkontrasi. Pagkontrasi di ka Na si daghang napoy sili. Daghang sili gisulod ra nan sa baninga. Jungit naman. Gisulod ra siya flower pot, guys, oh. Pwede kaya bisag asa basta magkugilag pananom pwede ato syudad, pangsulod ani buhatan og katungtungan, layer. Siling halang. Kulikot. Kubasa o dako kayo bungang kubasa. Saka ko natadto, guys. Manimbuwak nga mais ug wa masayop. Na udah po kuan. Welcome plant. Hi kuya mayong udto. Palis na di ay. Pwede na pagdari, umusta ka mo diha dati. Pag upupon mi naabot, karon panakan ni daghang buwak diri sa taas. Bugnaw. Halavi ate. Day kakao. Kalami sa kakao ginog. Hala 245 ka buok. Daw og kakao. Dito sa mong lagkaw, akong gisusig, akong giduaw. Unja, sunod, wala ko gibaw. Ka-video ko. Ako nag-picture ha, manimahang. Nindot sa diri, oy. Buutan sa ilang iro. Ning welcome gay to dato pagsulod. Dogi. Kasi pangalan ni mo Dogi. Brownie. Just. Tanawa si Dogi, oh. Dogi. Ano na dali. Dogi ari dali. Dogi, si pangalan ni mo Dogi. Oy, Dogi. Nintalikod naman nun si Dogi. Ganihan ni atubang manako. Musta ka po taas, Dogi? Dogi. Dogi. Anjo, utan Dogi. Utan Dogi. Utan ay Dogi. Uy. Utan man Dogi. Uy. Yat ni sugat ra ba ni si Ja, oy. Very good kaayo, oy. Lagi saka si Dogi. Ato ka ato, dili ato pag dagan. Nice, udah diri na. Dahil kwarto. Ay. Dia CR diri day sofa. CR. Ay, hala kahimos nagplay ang cat ug dog. Ming ming. Ming ming. Ming. Okay, sabi na ka na lang. Asa man, mare? Saka gamay din. Arin ko dali, arin ko dali. Mura mong nag-date din. Nag-date jud sila. Wala dyan Pag ano mo, pag kiss. Ay, kisa may baig laki diha, ha? Kisa may baig og laki. 1, 2, 3, go. Mura mo nag-interview eh. The light? Diba? Formal ka ay. So formal.
Kanang model mo. Oh, itong photographer. Oh. Hala, nagwapil po sa picture. Oh. Ano ba ito ba nga? Diyos, giya kong. Ay! 2.5 na. Balik ko sa Hello, bus. sa amin ba? Picture to sa amin. Diyan. Ano? Restricted area. Uy. Restricted area. Ah. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ay. 0.5 ba ko ano ha? Lagi. Kailan sa 0.5? Open! Niduta og na pay hangin bugno kay hangin diri guys kay mga kahoy daghang kahoy. Kahoy jud og palibot. May mga manok dadto. Oh, kadaghan sa manok adto. Oh, mga talisay. Talisay ba tawag ni mga pula? Pula. Oh, sa pula sa puti. Gana ila anaras mga manok. Pag nakasod, wala lagwa. Pag magawa sila daghana din. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy. Nagpa-plaster. So, that's it guys. Thank you. Bye-bye. See you on our next vlog.